bukas sa alas 8 media sa buntag hangtod sa alas 8 sa gabi, Lunes hangtod sa adlaw Domingo. Wala ilang brownout kay dili lang kaugalingon na standby power. In 1970, RPN started the first TV newspaper program in the country. Informative, straightforward, unbiased, and trusted for years. It remains the longest-running English newscast on Philippine television. The RPN News Watch with RPN Newscast, Monday to Friday, here on RPN. Magagaingsonan maayong pagpaminaw kanatong tanan. Ano na usabang mga detalye sa atong mga balita? Gikan dinhi sa atong kaugalingong tugkaran, gikan sa Metro Manila gubang bahin sa atong nasod. Apil ng mga detalye sa mga balita gikan sa Langyaw nga Lapyahan. Nining adlaw karon nga Lunes, unang adlaw sa semana sa ting trabaho. Pizza 11 sa bulan sa Pebrero, tuig 2013. Mga impormasyon una dinhi sa atong kaugalingong tugkaran. Malampuson nga gipahigdayon kagahapon sa Surigao City Pilot School ang pinakauna niining pagpahigayon sa Family Day sa naisgutang tunghaan. Dako usab ang pagpasalamat kagahapon ni Mrs. Lila Danaki, ang school principal, sa pagpahigayon na sa Family Day kagahapon, human nga nakita nini ang gihatag na suporta o kooperasyon gikan sa mga tinunan, mga ginikanan ug mga magtutudlo. Gibutyag sa pinakaulahing na dakpan sa anti-illegal drugs operation nga gipaligayon dinhi sa atong dakbayan sa Surigao si Jerry Ortiga. Matud pa ni Ortiga nga adunay iyang mga nahimong customer nga mga membro sa Philippine National Police. Sa sekreto og eksklusibo niining pagbutyag dinhi sa Radyo Ronda, wala niya ilimod nga dunay pipila ka mga membro sa PNP ang nahimo niining customer sugod sa iyang pagsulod sa naisgutang transaksyon sa pagpamaligya og syabu dinhi sa atong dapit sa Surigao. Kung atong mahinumduman ni atong nakalabay nga simbana, nadakpan sa iniusang persa sa Surigao City PNP Intelligence Section sa pagpangulo ni Inspector Jewel Cabanis ug persa sa PNP CIDJ sa pagpangulo ni Captain Solebin si Jerry Ortiga. Siya mo'y pinakaulahing nadakpan sa mga tinugyanan sa kapulisan sa gilusad nga bypass operation ug sa pagsilbi sa search warrant sa mga tinugyanan sa kapulisan. Sa pikas nga bahin magkakaigsoonan, nanawagan karon ang mga tinugyanan sa kapulisan sa Surigao City PNP ngadto sa mga managhigugma ay kung pwede likayan ang pagpahigayon sa DIT diha na sa mga suok ug mga ngitngit nga lugar dinhi sa atong dapit sa Surigao. Maukin ang mga tinugyanan sa kapulisan sa ilang mga panawagan ngadto sa atong mga kaigsoonan aron malikaya na ang mga insidente sa nakalabay nga mga katuigan susama na lamang sa Valentine's Day nga adunay mga managuyab nahimong biktima sa pagpanghuldap, nahimong biktima sa pagpangulata ug uban pang mga krimen nga kasagaran mahitabo samtang ana ang mga biktima sa ngit-ngit ug suok nga mga lugar. Ari rata ko no sa mga malandag nga mga lugar aron malikayan ang bisan unsang klase sa krimen. Alas 7:10 ang tagna sa buntag. Padayon sa atong mga impormasyon dinhigyampon mga kaigsoonan sa atong kaugalingong tugkaran. Target karon sa PNP CIDJ dinhi sa tibuok lalawigan sa Surigao del Norte sa pagpangulo ni Captain Gerson Solomon ang mga nalambigit sa paghupot ug pagpalusot sa nagkadaiyang klase sa mga armas nga illegal. Mao kini ang giluwatang pamahayag ni Captain Solomon sa eksklusibong pagighinabi sa Radyo Ronda.
matudpa niini ngang ilang mga ginsakupan sa tibuok lalawigan, ilabi na ang mga mihatag ganilag suporta, ilang gipalihok sa pagkakaroon aron mapugnan ang bisan unsang transaksyon sa pagpalusot sa armas nga iligal dinhi sa lalawigan sa Surigao del Norte. Ilabi na gyud nga ni kita karon sa election period ug ang epektibong pagpatuman sa gun ban. Matud pa nini nga sa pagkakaroon, wala pa hinuoy ilang mga nadakpan ng mga personalidad nga nalambigit sa paghupot iligal ug pagbitbit sa armas gawas nga bahin sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga residensya. Apan sila nagpadayon, matud pa ni Captain Solobin, sa paglusad ug mga operasyon sa nagkadaiya nga bahin sa lalawigan. Gipanawagan usab dini ang mga naghupot og armas nga likayan ang pagbitbit sa ilang nagkadaiyang klase sa firearms, ilabi na sa gawas nga bahin sa ilang pinuyanan kung kini wala exemption nga nakuha sa Commission on Election gumikan sa gipaepekto karon nga gun ban. Padayon sa atong mga impormasyon, 11 minutos mga kaigsoonan ang nakalabay sa alas 7 ang takna sa buntag. Mga impormasyon gikan sa Metro Manila gubang bahin sa atong nasod. Apan sa dili pa, maminaw anay kitag pipila ka mga pahinomdom. Ang Riverside Parts Master Incorporated na sa ilang bagong location sa Dalan Burgos ning atong syudad. Mahimo niyong tawagan sa telephone number 231-7478 or 826-3663. Mga produkto nga inyong mapalit, genuine Makita power tools sama sa planer, drill, grinder, Triton paints, construction supplies, angle bars, flat bars, GI pipes, automotive spare parts, Firefly electrical devices sama sa switches, bulbs ug outlets. Adto ang Riverside Parts Master Incorporated sa ilang bagong pwesto sa Dalan Burgos ning syudad. Makahangyo ka o makabarato pagyod piha sa Riverside Parts Master Incorporated. Ang bagong pwesto sa WRM Aquarium and Pet Specialist na imutang sa Dalan Sarvida, Pantalan 1, Surigao City na maligya sa dagang klaseng pets sama sa aquarium fishes, albino mice, lovebirds, purebred and crossbred puppies, pet food ng Beef Pro, Pro Plan, Alpo, Pedigree o Trusty. Kami, Abli Matag-Adlaw, because your hobby is our priority. Mga kababayan o mga kalalakian, ang lahang sabakbayan sa Surigao ang modernong dapit sa pagpagwapa o pagpagwapo. Rebel Salon, kompleto sa hair, body and facial beauty. Bagong mga serbisyo ang ihatag kaninyo. Sama sa manicure with option on reflexo massage, pedicure with option on fruit spa and reflexo massage, steam bath, hair rebonding, reflex and therapy, body healthy massage, body spa and bleaching beauty. Tanang klase sa facial treatment, uban ang kompleto ng laser machine. Uy, good night at good ang lugar! Rebel Salon, best of Surigao City. Ubo sa bagong pagdumala, anamayinutan sa City Hall Arcade. Tawag sa telepono 826-3712 sa inyong pakig-appointment. Come and visit at your convenience. New Rebel Salon. Padayon sa atong mga balita mga kaigsoonan, 13 minutos na ang nakalabay sa alas 7 ang tag na sa buntag. Mga impormasyon gikan sa Metro Manila gubang bahin sa atong nasod. Sugod sa adlaw nga Martes, ugma nga adlaw, Pebrero 12, 2013, hugot na matud pa sa Commission on Election, kumilik nga ipatuman ang naglambigit kini sa airtime limits para sa tanang mga kandidato sa maabot midterm election sa Mayo 13. Matud pa kang kumilik Chairman Sixto Brillantes, hangtod nga walay aksyon ang korte, mahitungod kini sa gihangyo nga temporary restraining order sa pipila ka mga media network. E padayon gyud nilang pagpatuman sa atong balaod kung atong mahinumduman niadtong nakalabay nga semana. Sunod-sunod nga giduso ang petisyon sa GMA7 og TB5 aron matud pababagan ang implementation sa aggregated airtime limit nga 120 ka mga minuto alang sa television, 180 minutos usab alang sa tanang mga istasyonan sa radyo. Sa panig-usab sa kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas, KBP, giinsister nga usa matud pa ka istrikto nga patakaran sa airtime political ads.
ang gipatuman sa Commission on Election di nagpasabot nini nga adunay posibilidad nga dili mahiabot ang mga impormasyon naglambigit sa usa ka kandidato ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga nagpuyo sa lagyong mga lugar. Pero matod pa kang brilyantes ang ilang mga patakaran sa pagkakaroon na pahimutan kini ilawom sa Fair Election Act. Gipadayag usab sa opisyal nga kung ibasura man sa Supreme Court ang ilang resolution, walay matod pa pagduha-duha nga ilang sundon sa Commission on Election ang mamahimong desisyon sa Korte Suprema. Sa pikas nga bahin, adto ta mga kaigsuonan sa mga impormasyon gikan sa Agusan del Sur. Sa nakutlong impormasyon gikan sa Butuan City, gikumpirmar karon sa Bunawan Agusan del Sur, Mayor Edwin Elorde, nga patay na ang gibansagang pinakadako nga nadakpan nga buaya sa tibuok kalibutan nga mao si Lulong. Sa giluwatang pamahayag sa mayor, gideklarar nini nga patay na si Lulong. Matod pa ni Dr. Alex Colyante sa Davao Crocodile Park, patay na gayod og wa na'y kinabuhi pa ang dakong buaya. Undas pat! Mga alas 8:12 ang takna sa kagabihon kagabi, matod pa sa mayor. Kung atong mahinumduman si Lulong, nadakpan kinin ni atong tuig 2011, maoy pinakadako nga buaya sa tibuok kalibutan nga adunay gidak-on ini 6.2 metros 20 ka mga tiil ug 4 ka mga pulgada base kini sa pagsukod sa Australian zoologist nga si Adam Breton. Nadakpan si Lulong sa tulo ka mga professional hunter human ang tulo ka mga simanang pagpangita kaniya. Gumikan usab kini sa sunod-sunod nga pagpangatake nga gihimo sa buaya nga mipatay sa daghang mga hayop ug mipatay usab sa duha ka mga residente dito sa Bunawan niadtong nakalabay nga Hudyo. Nadawat sa lokal nga pangagamhanan sa Bunawan sa Agusan del Sur ang official certificate gikan sa Guinness of World Records nga nagdeklara nga ang buaya nga si Lulong maoy world's biggest crocodile nga nadakpan. Misa ka usab sa 713% ang tourist arrival sa lalawigan sa Agusan del Sur sukad nga madakpan si Lulong niadtong nakalabay September 2, 2011. Kini matod pa sa ilang local government unit sa probinsya sa Agusan del Sur din gikumpirmar usab sa ilang Department of Tourism Caraga Regional Office ang naisgutang dakong increase sa tourist arrival. Matod pa sa mga opisyalis nga gumikan sa paghakot ni Lulong sa dako nga gidaghanon sa mga turista, nagahin usab og pondo ang provincial government aron sa pagdevelop sa usa ka ecotourism park dito sa lalawigan. Sa laing impormasyon, gipaningkamutan karon sa Philippine government ang mga lakang nga mahimo alang na sa pagpabalik dinhi sa nasod sa kontrobersyal nga negosyanteng si Amalilio nga nalambigit sa multi-billion pesos nga pyramiding scam syndicate dinhi sa nasod. Sa musunod nga semana, mularga na paingon ngadto sa nasod sa Malaysia ang mga abogado sa Philippine government aron formal nga sugdanang mga lakang sa pagpapauli dinhi sa nasod sa kontrobersyal nga negosyanteng si Manuel Amalilio ang gitumbok nga mastermind sa multi-billion piso nga investment scam dinhi sa nasod. Sa usa ka giluwatang pamahayag ni Deputy Presidential Spokesperson Abigail Balti, matod pa nini nga bisan pa man nga adunay walay mga gipatuman nga kasabutan tali sa duha ka mga nasod, naglaom gihapon ang Philippine government gikan sa nasod sa Malaysia nga tubagon ang hangyo nato alang na sa naisgutan nga tinguha. Una nang gipadayag sa opisyal nagisalig na lamang ni Presidente Ninoy Aquino III ngadto na sa Department of Foreign Affairs
Department of Interior and Local Government, Department of Justice, ang mga lakang na paghahimuan sa Philippine Government alang na sa pagpapauli sa naisgutang kontrobersyal nga negosyante aron tubagon ang patong-patong nga kaso nini nga gipasaka dinhi sa nasod. Padayon sa atong mga balita, naglambigit gihapon kini sa tinguha sa Philippine Government nga mapauli na din ni sa nasod si Manuel Amalelio sa giluwatang pamahayag ni Secretary of Justice Laila De Lima. Kini ang nahimong mga positibong resulta sa pakiglambigit sa Pilipinas sa mga tinugyanan sa Malaysia, ilabi na kang Attorney General Tan Sri Gani Patail. Si Justice Undersecretary Jose Vicente Salazar ang nagrepresentar sa Pilipinas sa naisgutang isyo nga gikalambigitan sa duha ka mga nasod ug iyang kauban si Ambassador Eduardo Malaya dito sa nasod sa Malaysia. Sa Coronadal City, mga kaigsoonan, naghiusa karon ang pwersa sa mukabat 2,500 ka mga membro sa armadong kusog sa Pilipinas, Philippine National Police o mga membro sa More Islamic Liberation Front, MILF, para kini aron siguruhon ang seguridad sa pagbisita ni Presidente Ninoy Aquino III sa campus sa MILF sa Kulta sa Sultan Kudarat sa May Maguindanao sa musunod nga adlaw. Matod pa sa Philippine Army 6th Infantry Division Commander Major General Cesar Rone Ordoyo, na apil usab sa ilang mga plano ang security measures sa mga representante sa MILF, Bangsamoro Islamic Armed Forces, International Monitoring Team o Coordinating Committee on the Cessation of Hostilities kung ang Ad Hoc Joint Action Group. Apil usab sa presidente sa iyang pagbisita sa Maguindanao ang iyang mga cabinet secretaries, mga opisyal sa armadong kusog sa Pilipinas, diplomatic corps ug ang mga membro sa international contact group ug international monitoring team. Gipadayag nga ang pagkadto ni Presidente Ninoy Aquino III sa campus sa MILF dinhi sa Maguindanao nagpakita lamang kini matud pa sa kaseryoso ug kasinsero sa Philippine Government sa pagpangulo ni Presidente Ninoy Aquino III nga maresolba ang dugay na nga mga kasamok dinhi sa Mindanao ug ang pagsentro karon sa atensyon sa Bangsamoro issue. 22 minutos ang nakalabay, mga kaigsoonan, sa alas 7 ang takna sa buntag. Mga impormasyon gikan sa Langyaw nga lapyahan, mga kaigsoonan, sa dili pang mga detalye, maminaw anay kitag pipila ka mga pahinumdom. Pagprenda og mga butang diha sa Mercas Jewelry and Pawn Shop Incorporated. Sila mohatag og taas nga appraisal sa inyong iprenda sa labing ubos nga interest rate nga 4% lamang. Dili mo pahamtang og service charge ug walay liquidated damages. Mudawat usab sa data-data nga pamagi sa pagluka. Mercas Jewelry and Pawn Shop Incorporated nagbaligyas sa klase-klase mga lahas, grilo ug daghan pang uban sa ubos nga presyo. Ayaw paglangan, adto karon ang Mercas Jewelry and Pawn Shop, ang ilang main ana mahimutang atbang sa Shell Station sa Dalan Borromeo, Ningdakbayan sa Surigao. Mercas Jewelry and Pawn Shop, ang prindahanan nga kasaligan. Ana-ana sa bagong pwesto ang Mercas Jewelry and Pawn Shop, Branch 1, Ground Floor, SBUS Gym, Magallanes Street, Surigao City. Alang sa wala pa mahibalo nga barato ang mga medisina diha sa New Family Drug. Huy, ayaw na kamo pagpaulahi ang New Family Drug. Nahibaw-an na sa tanan, ilabi na sa katawhang Surigaonon, sa isla sa Surigao, isla sa Dinagat, labi na dinhi sa atong silingang probinsya, sa Southern Leyte. Kay kung bisan asa pa kamo magsuroy-suroy aron mangita sa baratong medisina, diha gihapon kamo pauli sa New Family Drug nga anaan na himutang sa Dalan Vasquez, Kanto Dalan San Nicolas, Ningdakbayan sa Surigao. Ang ilang mga medisina, pulos mga bago, ayaw kalimot. Basta medisina nga barato, diha na sa New Family Drug. Ang tubig kinabuhi, adlaw o siki,
Kining kumpanya sa pagdaginot o pagkonserba sa tubig di pahinumdom kanato sa CNC Carrascal Nickel Corporation. Padayon sa atong mga impormasyon o karon sa mga detalye sa atong mga balita gikan sa Langyaw nga lapyahan, mga kaigsoonan sa New York. Opisyal nang gisugdan karon ang recovery effort sa naisgutan nga lugar alang na sa pipila ka mga estado sa Amerika. Kung diin padayon karon ang pagsaka sa gidaghanon sa mga nangamatay gumikan sa grabing pag-ulan sa isno sa pipila ka mga estado dito sa Amerika. Sa pagkakaroon, siyam na ang kumpirmadong patay gumikan sa snowstorm. Duha niini patay gikan sa Canada ug ang uban gikan usab sa Massachusetts ug gikan usab sa New York. Nasayran nga misa ka na sa 15,000 o misa ka na sa 5,000 ka mga flight ang suspendido niining mga higayuna samtang ubay-ubay usab sa mga pasahero ang stranded. Suspendido usab ang 7 ka mga estado sa Amerika ang ilang mga postal services sa pikas nga bahin, mga kaigsoonan, dito sa Solomon Island. Laing mga aftershock ang miigo dito sa Solomon Island kagahapon nga adlaw ug kaganina diin nasinati kini sa pipila ka bahin sa naisgutang lugar. Matod pa sa US Geological Survey nga dunay gikusgon ang mga aftershock magnitude 6.5 na naitala sa gilayon 29 ka kilometro sa may timog nga bahin sa naisgutang lugar. Aduna usab kini gilabnon nga 18 kilometros ang naisgutang mga aftershocks. Sa pikas nga bahin, magkakaigsonan sa balita nga paugnat sa kusog sa natad sa basketball, nagtala sa 13 ka mga puntos si Mike Curtis sa R21 aron pildihon ang Barangay Ginebra Kings sa score 74-70. Samtang sa basketball gihapon, mga kaigsoonan, sa National Basketball Association sa ikasiyam nga sunod-sunod nga mga kahigayunan, nasungkit na sa Denver Nuggets ang ilang kadaugan sa duwa kontra Cleveland Cavaliers sa score 111-103. Ang musunod nga detalye sa mga impormasyon nga inyong mabati hatod ganato sa Rural Bank of Placer. Ang Bank of Placer mapagarbuhong mo serbisyo kaninyo sa pagpahulam sa pinakaubos nga interest ug mas dali paspas ang processing. Mupahulam sila aron ikapital sa ginagmay o dako nga negosyo o business loans. Ang collateral mahimong real estate, lupa nga residential, commercial o agricultural, chattel mortgage o mga sakyanan o makinarya. Mupahulam usab sila sa GSIS, SSS pensioners, OFW allotees o para salary loan, para sa individual loans, sikat loans o para sa grouping loans, barugan, agricultural loan o agrarian reform beneficiaries loans. Aduna sab sila'y gold savings sa pinakam makatarunganong interest. Bisitahi ang head office sa Bank of Placer. Mas luag, mas haduol kaninyo karon. Diha atbang sa Villa Corito Subdivision, National Highway, Ning Dakbayan. With telephone numbers 826-4135, 826-4100 o 232-6529. Bank of Placer, ang mabuyawanong bangko nga may barugan. 28 minutos, mga kaigsoonan, ang nakalabay sa alas 7 tag na sa buntag. Maminaw kita sa balita sa panahon, pag-asa, mayong buntag. Mayong buntag, magaling update sa lakas sa itong panahon para karon adlaw, Pebrero 11, 2013. Ang Northeast Monsoon magkapadayon sa amihan ng bahin sa Luzon. Ang Cagayan Valley mapanganuron o may mahinay nga mga pag-ulan. Samtang ubang bahin sa nasod may pagtama panganuron lamang. O may mga isolated usab nga panalugdog ulan ilabi na sa parting Bicol region,
Silangang Kabisayan, Caraga Region, Sambuanga Peninsula o Davao Region. Kasarangan nga to sa makusog ng huyop sa hangin, gikan sa Minas Silangan ang magapadayong sa Luzon ng Silangang Bahin sa Kabisayan. Ang kadagatan ni nga mga lugar, kasarangan nga to sa Baluron. Sa ban nga bahin sa Lasod, ang hangin mahinay nga to sa kasarangan nga magahuyop sa gihapon, gikan sa Minas Silangan o may malinaon nga to sa kasarangan nga kahimtang sa kadagatan. Amigo Jun Arpo, nag-report sa Pag-asa Station. May buntag sa tayo. Thank you, sir. Salamat mga kaigsonan kuno, gikan sa pamilyang Paganyor, sa bayanihan, sa suportang gihatag sa atong mga kaigsonang Surigao noon, sa bayanihan nga gilusad ni former Surigao City Mayor Alfonso Ponce Casura. Og nagmabungahon ang hangyo nga ma-reduce no ang musobra 100,000 nga obligasyon sa ospital. Hangyo kini nga i-reduce ngadto sa 50,000 pesos. Og kung walay mga kakulian, kung walay mga aberiya, makagawas na si Ginilito Pacanyor sa tambalanan og makapapauli na dinhi sa atong dakbayan sa Surigao. Si Ginilito Pacanyor, mga kaigsonan, maukad to ang 15 anyos nga bata nga nahimong biktima sa saag nga bala sa pagsugat sa bagong tuig. Maulamang kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa alas 7. Daghang salamat kaayo sa inyong pagpaminaw. Akong kauban si Engineer Eric Makatigbak diri sa control. Ini si Lito Gibertas. Mayong adlaw nga Lunes kanatong tanan. In 1970, RPN started...